RMN Listen Ring Anodan Basket Edition Mayong buntag mga kasama ang Team RMN ania karon sa Abansanya Street, Barangay 11-B. Kay ihawiran na nato karon mga kasama ang ato ang suking tigpaminaw nga naabtan sa Team RMN nga naminaw sayo pa lang sa kabuntagon dinhi sa DXDC RMN Davao. Ato nang ilailahon ang ato ang maswerteng winner karong buntaga. Maing buntag, Maing buntag pod. Ako si Maria Perla Galiposo. ikaw mong naabtan nga swerte kay nga listener. Amo lang kapangutan-on ma'am, una na mo i-turn over ang among dala nga usa ka basket nga grasya. Ma'am, unsa nga programa no kinsay anchor sa programang Kuskus Batikos Morning Edition? Sa Eren Ramos Boss. Sige daw, unsa orasa ang Kuskus Batikos Morning Edition? Alas 4 hangtod alas 6. Sakto ba, Sir Erin? Sakto kaayo, ayan. Congratulations, ma'am. Dawata ang usa ka basket na mga grasya para sa imong pamilya, ma'am. Daghang salamat sa DXDC. Unsa pwede iluto na to, anak, ma'am? Kaning isda nga kuan prito. So, dahil pamahaw nila ate karon din sa may 11-B mga kasama. Kauban na to si Rajuman Erin Lumusbog, kini si Rajuman Aimee Genita Tatak RMN. RMN Listen Ring Anodan Basket Edition